may possibility nga makalakto ito yun ini ang tao kinigingon niya nga hell, no? O fire. Kaya ang hell karon i-prepared na kayo para lang itakinisa dautan mga satanas o sa iya mga sakop, no? Na mga sakop dagan sa satanas. Nasa iya mga angel po. Ang Dios do na angel o sa satanas na angel, no? Nga yang kauban siyang paghari ni sa kalibutan. Muna nga ipreparanta sa Dios o kanigingon nga impierno para sa babot ng panahon dito sa mapunta, no? Para sa gingon sa Dios nga pagubong. Kung kita makaisunan samtang buhi pa ta, samtang makalingkos pa ta sa gingon niya nga kalaglag kanigingon nga impierno, maningkamot ta og tinguhaon gyud nato ang mga butang nga iya giyon sa Dios. Dagan pa ang makatawhan wala pag hindi sila masayod. Dagan pa ang makatawhan wala pag hindi sila mahibalo sa kamatuoran. Kung kita karon nga nahibalo na sa kamatuoran, kita karon ang magpakita nato kanila og mga butang aron sila makalikay, aron sila makalingkawas, aron sila dili magkapos, aron sila dili ma-priso sa buhat sa kaaway. Na kita karon ako kita karon og paglaom sa atong kinabuhi, no? Unsa man ang imong nahimo, unsa man ang imong nabuhat sa imong sikaingon, sa katao, may kahiran ka pa nga uli o maki-reconcile kaniya kay dili pumanta. Apan kung abot ang panahon nga mawala na taning kalibutan na, nga wala pa nato ma-reconcile ang tanan, no? Maginagingon niya nga wala giteng tao kay gayon pa nga maka-recover nili kung mga matay ta na wala pa ta uli sa mga tao nga doon tay mga sa natay mga salawod nga nabuhat nga sa Dios. Kaya lang nga matag-adlaw at karon unya mga kita pasaylo nga sa Dios. Yung Lord, sorry kayo nga nahimo ko nga mahina sa kong kinabuhi. Kung may hinungdan nga ngay kayo pasaylo tungod kay wala ko mahibalo sa akong nahimo pero wala ang yun, no? Ang wala pag ilakan nimo. Wala sa akong kaugalingon makaigsunan. Matagkaroon og unya ang pulong sa Ginoo kanunay gid pahinumdom kanato. Ang pulong sa Ginoo kanunay nagpalig-on kanato. Ang pulong sa Ginoo kanunay namukaw kanato. Ano man? Yung kay gusto sa Dios nga mahibalo ta, o gusto sa Dios nga usahay gid ka. Nga ang tanan nato nga pagbuhaton may subay gayon sa kabubuton sa Ginoo. Nga dako kay daw pasalamat karon panahon na, no? Dako kayo pasalamat na kung gumikan kay may kagiyonan pa ta nga maminaw sa pulong sa Ginoo, may kagiyonan pa ta nga makapati sa mga tambag sa pulong sa Ginoo, may kagiyonan pa ta nga muila sa tubuhing Dios mga langad kaniya nga watinod anon, no? Una sa atong kinabuhi karon sa kaigsuonan, mamot na ng panahon nga mapulaan siguro ka sa pag ato sa simbahan kaya ay lang kalimot, no? Ayaw lang yun butang sa mong nahuna nga wala ko'y panahon pa niya ng mahina kung kay kung walang nabutang sa mong nahuna kung di na ka magpahay ng sunahan niya hanggang sa imong kamatayon wala jud ka nakapaligti sa Ginoo possibility kayo na kalaglangan jud ka paingon, no? Mga pulong sa Ginoo kanunay gina-remind ka nato. Ang pulong sa kanunay gipahinumdom ka nato, no? Kita ingon nga naday sa Ginoo. Isa sa mga pagdasi o pagpahinumdom nga sa matag karon niya kanunay kita nga mangayo gyud sa Ginoo. Ang pasugban yung baton kanunay lang jud ka nga makumpisa sa imong sala. Ang baton kanunay lang jud ka nga doon sa Ginoo man pasaylo nato sa Dios, no? Ang word nga kumpisa dili nato na testo man sa kang gamit sa lain nga sikta, no? So kanang term nga kumpisa gamit ginato na sa pagkawis sa pagkani atong ito ang status sa atong simbahan, no? Nga nga Trinidad, no? Trinidad, no? Nagkita pagkimo nga kumpisa gyapon diya sa atong buhi ng Dios. Utong ang tamo sulti ta. Well, laking hinong mga salaw diya sa mga tubangan. Muna word ingon nga magkumpisa ta sa atong mga hinong nga mga sala, no? Musulti ka nga sa Dios o mangayod ko ng pasaylo o akong kinabuhi akong ibalik ko kanimo kanunay kay gusto nako nga ato mapunta sa imong isaan nga langit, no? Sa imong tao langit, hindi naman langit, no? O man ta malangit, no? Tako na to nga buhi man ta napamanta ni kalibutan na kanya samtang may kahinunan pa ta always kita nga sulti o makisusi sa tulong sa Ginoo, no? Ingon sa bubulingon nga na unsan man, no? Kasi ako ang may buhaton ini mga nga isa sa pasabot biyod nato
o sa pulong sa Ginoo kinahanglan gid ka nga mangandam sa mga no? Kaya ang impierno no i-prepare na kita i-prepare na sa Ginoo para lang unta kini sa dautan o sa iyang mga manunda pero tungod pod kay wala ta makapadayon sa pagsubaybay wala ta makapadayon sa pagsunod sa kabuton sa Ginoo niabot sa panahon makarambig kita ini mga kahinas sa Ginoo kinahanglan makaisunan nakailan na ta sa kumbuhi nga Dios kung kasabot na ta sa ngayon itong pagkabuhaton para yun na to na siya kung tinghaon ba na to ang makatabang o makatag na to kasiguruhan sa ato ang kinabuhi no nga ning oras sa ako na kay kini o pagtunan atong makampot atong masaktan atong mahibaluan atong o masayran para nga maampingan nato kini nya kanang atong isaad sa Dios nga nagsaad sa Dios kanato nya itong mga tawo nga salig nito kaniya makabaton gyud sila og kinabuhi nga walay katapusan malamang kana ato ang bantayan kanunay nga dahil sa Dios kanato kung kita makasunod yun sa pagkinabuhi mga subay sa kabuton sa Ginoo kang ingod diha nga kinabuhi walay katapusan ato gini siyang maangkon o magawat na kung oras sa makigsunan at sa mga tao medyo time na no di na to yung dugayon ni siya kung kay abot na man maayo sa atong lawas na andun yung pagkaon po no mapasko punta no pero di man gibot sa sagdan sino